Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag na natong tanan. Kumusta? Adlaw day karong Lunes no, pisa 20 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Karon day no ni ana ang laing sumpay no nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ug sa dili pa day no, shout out day ko no kang Aris. Thank you so much admin. Okay, way sa paya no. Aris, shout out ya no. Aris. Ug shout out ko no kang Hasido. Thank you so much, Idol. Okay, way sa payano ha. Thank you so much, Hasido. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Hasido, ug kang Aris, shout out ninyong duha, no? Ug sa tanan nga nagsunod aning drama, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning naghinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 27 na ta, no, mga ka-followers, no? Part 27 na ta. Kinsay mo sakripisyo. Matinuod ang imong pananglit nga makabuwagin silang duha. Dili na ko ninyong makita. Babes! Kalaing ko aron. Siyempre, maugid akong panganti, Babs. Kaya naibaw man ko nga, niligid mahitabo nga magkabuwag sila si Papa ug Mama. Babes! Gang, nasuko gyapon ka nako. Wa man ko masuko. Naiubos lang. Nganong mas ka manawag nako aron pagsusi nganong nahatagan nako relo si Franklin. Dili ko gustong mahasol ka sa imong trabaho. Salamat nga doon nagkapaday concern nako, Gang. Pero Gang, ipanumpa nako nga wag yun daw tang nagpaluyo sa paghatag nako relo niya. Adlaw magud sa ilang moving up ang paghatag ko sa maong butang. Wa gid mo mahuna-huna. Nga mahimong mutugan si Franklin ako. Ang imo sa hunaw-naon, Gang, nga wa na ako pinahi si Franklin nga dili ka pasultihan kay way trampas ang paghatag ko niya grilo. Ako tong regalo sa iyang pagpaningkamot nga makaman sa high school. Dili na lang ta mag-iskot mahitungod ni Ana. Wa ka na masukot nako. Wa naman tingali. Pero wa pagyud ko makumbinser sa imong mga gipamahayag karon. Gang, Ayaw lang kalimot. Usa na lang kahitabo ang akong gipaabot. Aron mamatud-an ko na nga wa ko masayop sa akong pagduda. Nay, nag-away sila si Papa ug Mama? Wa man. Muna magkudug, wa sila magtinagtanay. Muna bag, way excitement si Mama nga nauli na si Papa. Nganon dili man nimo pangutanon ang imong inahan. Labing siguro, iya kag yung katug-anan ni Ana. May nabatyagan gyud kong kalainan nilang duha, Nay. Day, tingalig na baghuan lang silang duha, oy. Taod-taod gud nga nawa si Papa nimo din eh. Di, dapat unta, Nay, nga mas loving sila karon. Kay na-miss ko nilang usag-usa. Pero, mura mag-ordinary day lang karong adlaw para nilang duha. Wala ta mahibaw, day. Unsay nahitabo sa ilang kwarto. Tuod di ay, Nay, no? Sobra ako nagpaabot, da. Wa lang sila magtel. Nganong nangaluya sila. Gang, wa nimo tanawang akong gidang pasalubong para nimo. Wa pa ko ganahing mo okay kang. Tingalig, natagbaw ka na sa inyong online business, no? Oh, kumusta ang imong negosyo? Okay raman. Gang, ganina ra ko naghigda sa katre pero pagid ka matupad ako. Di ka pa katulgon? Naghuna-una pa kong mga gimmick kang. Aron, mukusog ang among online business. Mo ba? Kining Gang, magawas na ko ha. Wala doon na pa magpinahabiling bino sa akong bar counter. Ako to hinanayag inom.
Wa pa masa ko magduka. Maayo pa kang. Okay, ato sa kuskusina. Iyang kita ang iyang cellphone. Nakasiguro ko nga manawag siya ni Ben. Dako ang akong duda nga doon na ginahibawan si Ben. Animal gini si Franklin. Ganong iya pa magkisultihan ng akong gang nga ako siyang kiyatakan o krilo. May gani kayo niya itugang ang cellphone. Dili may mong wa ko'y sumbungan ini. Wala ko masayod ko lang sa akong buhatan. O, nagtawag si Ben ay. Hello, Ben. Mayo kay, nagbanta pa ka. Di ko makatuog din nga marong sitwasyon sa akong gang, Ben. Iya kong gisudyaan sa paghatan ako grilo ni Franklin. Usa? Pero, Ben, musayo ko ugma sa opisina. Ang tanay akong itawag ni mo, mo report pa sa opisina ba? Mo reporta, pero dili ta mo biyahe. Magkuyog ta, Ben. Aron ikaw may muadto silang Franklin. Magunsa man mo silang Franklin. Gang? Maoy to baga ang akong pangutana. Unsay imong tuyo ni Franklin? Makiksulti lang unta ko ni Franklin. Ano? Imo siyang sudyaan nga nung gitug-anan ko niya nga imo siyang gihatagan og relo? No. Dili na maugang. Kay kung guilty pa ko sa paghatag ko yung grilo, ako nang ta siyang gipinahan nga dili ka pasultihan. Wa mo siya pinahi kay nahibaw ka man nga dili dawato ni Franklin ang imong hinatag. Gang, unsa man gid ang imong pagduda? Tugani ko sa tinuod. Unsay imong tuyo ni Franklin? Ako lang lagi siya pagkiksultihan may tungod sa mga pangitabo nga nakapaduda nimo. Gang, wa ka na bagoy pagsalig na ako. Mibiya ka sa atong kwarto, gang. Og maoy imong pasangil nga moinom ka para makatog ka. Og imong gida ang cellphone. Tuyo lagi na ako nga tawagon si Ben aron sultihan sa kong plano. Gusto sa man ako sa pasidanan nga dili ko na mo report sa office. Pero iya mo ko naunhan, siya may nanawag. Imog yung kakonsabo si Ben sa tanan nimong milagro, no? Gang, di na tinuod, oy. Wag kawatan nga mutugan. Pero dako paghihapon akong paglaom nga madiskubrihan ko ra ang kamatuoran. Kanang ako gid mismo mo ay makadiskubre. Puang, uy. Ako kaya ka sa... Nawag sa kuy. Pero ang masap, kung ko nisultihidaan kung mo report o yugma, o pahuway ba, Ay, murag may dakog yung gubot na may tabo. Wa ka magduka. Wa anak, Di pa kapoy kag maayo ni mama, no? unsa? Ikaw ha, anak. Nakat-on ka na gyud. Kisa ba nagtudlo nimo? Si Franklin? Nga naguto na apil si Franklin po. Tingalig iya kang gikomedyan sa buhaton sa Bagtiayon. Dili bastos nga pagkatao si Franklin pa. Gani, sa among pa nagsulti. Ang mahitungod rin sa mong kaugmaon ang among hisgutan. Nga kinahanglan, humanon gid namong among pagtuon. Aron malipayon og malinaw ng among panag-uban kun ugaling kami gid ang magkadayon. Sorry, anak. Wa pa man di ka matug. Padung naman unta ko matug pa pero giuhaw manggod ko. Magkuha na kog bugnaw nga tubig pa. Sige lang.
Mupalit niya ako gamay nga ref aron ibutang sa imong kwarto. Oh, no, ayaw lang pa, oy. Mag-usik-usik lang mong kwarto. Kadiyot pa, magkuha sa kong tubig. Anya, mag-istorya tang duha. Ha? Nganong init man kang Franklin pa? Anak. Nasayop kasi mong gituhuan. Wa ko masuko ni Franklin. Unya, nganong imo man siya gibalibaran sa dihang mihangyo siya nga manguyab siya nako. Murag sige na makagbalik-balik niya, anak. Unya sige sa kong tubag nga tungod kay batanon ka pa. Ngano madoy kon batanon pa ko? Kay bawa na piya ko pa unsay dautan ug unsay makaayo nako. Pareha si Migdo si Franklin nga dunay pangandoy sa kinabuhi pa. Dunay ambisyon. Lalaki si Franklin, anak. Ang masab kung manguyab kog babae pa. Ako'y tumboy, ana. Ang buot na ko ipasabot, nga ingon anak gid ang mga lalaki. Tamis mo saad. Ingon ana basta pang imong gibuhat ngadto ni mama. Tingali bayag sekretura sa dang imong pagsakit ni mama. Carmina, Ingon ana man kang mga lalaki. Tingali mo usab na imong gibuhat ni mama. anak, mahal ko ang imong mama. Mahal ko sa bang akong babs pa. Taas pa mong latasonon, anak. Taas pa mong mga pagsuway nga masugatan. May relasyon ni si Franklin pa. Pero dili mahitabong malimtan na mo ang among obligasyon. Isip mga anak sa mga ginikanan nga naglaom sa mong pagtakot ninyo. Nga among mga ginikanan. Carmina, In love ko ni Franklin pa. Huwag na ko ang akong pagsalig niya. Busa dili mahitabo. Nga isurrender kong among relasyon. Not now pa. Nay, Oh, sayo gud nimo. ikaw gi akong giatgan, nay. Ay, wag ko makatuog, nay, sa panganti sa kong bebs. Sa among panagsulti sa cellphone gabi. Unsa? Lagi, nay. Mibati kong kahadlok. Nga, tinudon gud niya ang iyang panganti. Unsa may panganti ni Day Carmina? Dili lagi kuno ta makakita niya, nay. Kung magkabuwag ang iyang parents. Unsa? Ngano nakaingon man siya, ana? Ang, O ngano nanganti man siya? ako ang gud siyang gipangutanan, nay. Unsa inyong buhaton kung magkabuwag ang iyang parents. Ah, ikaw gi akong pasulon, Franklin, kung mahitabo na. Ikaw gyud. Nagmahibid ako, nay. Nganong nakahiskot ko adto. Pasaylo ka lang taon ko, nay. Dili ka angay mga agpasaylon nako, dok. Adto ka pa nga agpasaylon ni Day Carmina. Kay imo gyung gihasulas-sulang yang una-una. Nagbaso na lagi ko, nay. Unsa pa may tabo sa imong pagbasol, ha? Ha? Wala kay mahimo, nahitabo na. May kalainan na bayaron ang pagtaga ni Day Paula nga atong Dong Jason. Ha? Mao ba, nay? Hangtod ganis Day Carmina. Wa gid makasabot nganong dili ka mamisita niya. Bisag miabot na ang iyang amahan. Naglikay lagi ko. Pero naghatag lagig tigmo sa imong bebs. Ay, ambot mo tuo ba ko eh. Nga nahigugma ka bagyo tinud-an ni Day Carmina. Nahigog man, nay, Oo, nya. Ngano mo insister ka man pagpangutanan niya? Unsay iyang buhaton kung magkabuwag yun ang iyang mga ginikanan, ha? Kuan na. May huna-huna kagyong mutugan. May tungod sa gibuhat ni Dong Jason, eh mo? No? Mao ba, Franklin? Sige man gud gihapon og haso si Tito Jason ako, nay. Bisag tuwa say sa Surigao. Manawag na ko sa cellphone. Di gud ni mo tubagon. Nay, ayaw lang gud kasuko. Pasayloan lang ko. Og promise, dili lang gid ko maghiskot mahitungod sa mga parents akong bebs. Gikuyawan na ba ako sa magtiayon? Ha? Ngano man, eh? Murag, may gilayon ang ilang panagtipon. Murag may paril na nga nag-uwang nilang duha. Nay, tabangan na tog ampo ang akong bebs. Nga, dili magkabuwag ang iyang mga parents. Dili pa ko andam, nay. Og dili gid ko makatugot nga mawa sa akong mga matang akong bebs. Mahal kay nako siya, nay.
Mahal. Muna'y tinuod, Nay. Nya. Nganong imo man siyang hasolon? Nganong gisigihan man imo gisgot sa nahitabo? Dili na lagi, Nay. Dili na gid. Promise. Ato na ko, gang. Nga naman, inyo nang sulngon si Franklin? Gang, Mauman na inyong sabot ni Ben gabi, dili ba? dili ko na samukon si Franklin, gang. Mao maguluntay akong tuyo ni Franklin nga mga pasaylo tungod sa kong gibuhat niya. Bisagon sa pa imong katarungan, gang. Ang kaligunan mao'y akong gipaabot. Bahala ka. Aw, ikaw, may gipapaniid ka magkanako. Aw siya paminawa. Ako lang hangyo nimo nga dili ka magpada sa iya mga bakak nga report. May luna ka paghihapon sa akong kasing-kasing, gang. Pero makita ko gani ang kamatuoran. Dili ko gyud ikaw mapasaylo. Kinahalan masayod si Day Paula sa pagnganti ni Day Carmina. Sus, no? Kung masakpan yun ni Day Paula nga nabuang si Dong Jason ni Franklin, dili ka sila magkabuwag. O kung magkabuwag man sila, anha na nga dili na namo makita si Day Carmina. Ay, Ginoo ko in taon, ay Ginoo ko in taon. Ayaw itugot ka mahitabo ang among gikadlokan ni Franklin. Nang, Oh, nganong nanguros ka? Day? Nakita ko ikaw nga nagdaling miso din sa kusina. Ug mao'y akong naabtan nga nanguros ka. Unsay nahitabo? Kung mahibaw sad ka, Day, sigurado yun nga makapanguros ka sad. Unsa? Lagi, Day. Nga naman din na, Nang. Kadiyat sa Day, ha. Ako unang ipahimutang nga akong mga kinumpra. Bugat na ba ni Da? Karon pa man ko bati ang kabugat sa akong daoy. Giyano ko malagbit-bit ang bukag nga gisudlan ko sa akong mga kinumpra. Unsa may imong itug anak ko, Nang? Ngano nakapanguros ka man? Ingon ini ni Day. Giatangan gyud ko ni Franklin. Kinaibaw man siya nga mao ning adlaw ang akong pagpangumpra. Oh, Franklin? Si Franklin lagi, Day. Ang babes ba ni Day Carmina? Unya? Unsa may nahitabo? Nagkahisgot lagi sila sa inyong kahimtang ni Dong Jason. O mao'y panganti ni Day Carmina nga kung magkabuwag mong duha, dili na mo makakita niya. Unsay gisulti mo ng milay? Maulagi taon ko nun ay panganti ni Day Carmina, Day Paula. Kung magkabuwag yun mong duha si Dong Jason. Dili na nato makita si Carmina. Kung magkabuwag ming duha ni Jason? Nga naman, mulaya siya? Maugid na'y mahitabo, Day. Day, oy. Day, ayaw na lang hasula si Day Carmina. Nang milay, wa ka lang masayod giunsa ko pagpugong ang akong kaugalingon. Nga dili na matandog sa mga panghitabo nga ako nasaksihan og nahibawan. Pero mukuba man gyud ang akong dughanang, oy. Kung mahinumdum ko. Kanang manumbalik sa akong nauna ang akong nakita. Nga hapit sukmaga ni Jason si Franklin. O ganong iyan ang gihatagan og relo nga wag yung kumasayod. Isipan na lang ng tananday nga damgo lang. Wa na magyud kay gireport ang gibayran nimong detective. Katong nahitabo dito sa mall. Ang detective mo ay midalig panawag na ako nang aron ako pang maabtan nga giayo ko nagtulisok ni Franklin si Jason. Nga naman to? Ngano nakaako magtulisok si Franklin ni Jason? Nahibaw ba kita na nga buutan ng bataa?
Wa man ka kay naabtan, day. Wa! Kay midali magbiya si Franklin. O gabi eh. Ha? Nga naman gabi eh. Ako yung naabtan si Jason nga nagigsulti ni Ben sa cellphone. Iyang giingnan si Ben nga ilang atuon si Franklin. Unsa may ilang buhato ni Franklin nang. Day, kung ingon anak nga way gusto si Franklin nga traidoran si Carmina, dili mo lang po si Dong Jason. Unsa may iyang tuyo ni Franklin. Sakit na alang nako nang. Day, Paula. Sakitan ko nang. Kay dili na itinuod ang kanunay niyang ipabati na ako nga ako rin iyang gihigugma. Nga ako rin gipitik sa iyang kasing-kasing nang. O kang labaw sakit. Kay usap pagit ka lalaki ang iyang gustong ilumpong na ako. Day, Makagubasa akong tugan ng maong kamatuuran nang. pero wa pa man kay ebidensya, Day. Maubag yun na yung mahitabo. O kung maunay mahitabo nang. Dili lagi na mahitabo, Day. Dili na mahitabo. Kay muli kay man si Franklin. Kung mapahimuslanon pa ka si Franklin, kana angay ka gamutyabaw. Angay kang sakitan. Pero Day, naglikay mas Franklin. Pero nang, boyfriend ni Carmina si Franklin. Dili ba na makasambot sa akong kagulanan? Magampo lang taday nga dili gid na mahitabo. Pahiri ng imong luha, Day, oy. Kitingalig mo kalit og gawas, Day Carmina sa iyang kwarto. Tingalig, nagmata na ron siya. Nang, huwag yung kumasayod o sa'y mahitabo kung matinuod ang akong duda. Imo sad gyud ang buwagan si Dong Jason kung imong mapamatud anday. Iyang gitandog ang akong karbo nang. Imagine, giilis lang ko niyag parehas niyang lalaki. Unsa man ting matanga sa pagkalalaki ang akong nabana? Bayot? May split personality? Day Carmina, may gawas na sa iyang kwarto. Kuyawa lang, Diyos, oy. Sa diyang nadug na ko ang tiyong ni Paula sa cellphone. Huwag ko makabantay nga iya di kong isundan. Paitay na eh. Wala magisalig na ako nga akong asawa. Ikaw ba? Nga naghuna man ka ni Franklin, oy. Daghang kong rason. Ganong maghuna-huna pa ko niya. Sa? Gusto na ko siya ikasabot kay boyfriend na gud siya sa kong anak. Midhuol ra ba si Carmina na ako gabi eh? Hantos Carmina, nagdula sa mo? Murag ko mahinoon. Pero naglibog lagi siya nga nung nasuko ko ni Franklin. Ya. Wano pasabta, batanon sila. Akong gipasabot. Pero gitubag mahinoon ko nga bisan sa ilang kabatanon. Naghuna-huna sab sila sa ilang obligasyon nga rin namang mga ginikanan nila. Nga bisan batanon pa sila. Mao'y priority nila ang ilang pagtuon. Pag ako lang ikabalakan, Bin. Kay namung ra ba siya? Nga in love siya ni Franklin. Huwag diligid ko na niya isurrender ang ilang relasyon. Sa ato pa, bisagi mo siyang bauran nga magkibuwag ni Franklin. Mapakyas ka lang. Sa pagkakaroon, ingon iya na gid, Ben. Oh, ikaw lang surrender si mong tingwa ni Franklin, Jason. Masamok lang yung papuyo ni Paula. Nagduda na pa si Paula. Nga, kakonsabo ko ni mo. Nadaghan ko ng sayaran si mga milagro. Nga mo, may makasabot na ako. Jason, Gusto kong patiyon ang akong kahuyang. Pero dili ko makahimo. Mura mahinunig anino nga magsigig sunod-sunod na ako. Nga mamugos aron matagan og kagawasan ang pagbating mahuyang. Nganong naingon man ko niini.
Ano man? Ma? Are you crying? Ha? Uwa, uy. No, iha. You are, ma. Tanawa na gud sa samin, oh. Imong makita ang namuha og ng hubag nimong mga mata. Nag-away mo si Papa, no? Uwa, anak, uy. Unsa may among awayan? Wala ba ko makafeel sa yung closeness ni Papa. Okay lang. Kung dili ko ni mo tuganan. Anak, unsa ba'y nahitabo nimo? Wa man ni mag-away si Papa nimo. Bisag imo pa siyang pangutanon. Dili ko mamugos ni mo, ma. Basta hinumdumi lang yun. Dili ko gusto nga mamahimong produkto sa usa ka broken marriage. Mahal ko ikaw, anak. Busa paninguhaon gyud nako nga dili may magkabuwag sa imong amahan. Bisag unsay mahitabo. Paninguhaon namo ni Papa nimo nga tumano namo ang imong pangandoy. Imagine, ma. Hapit na ko magtibo. So, almost 18 years nang iyong panag-uban. Makapanghambog na gid ko nga, doon na gid ay forever. Pauli lang sa iyo, Jess. Aron di po samot ang pagduda ni Paula. Dili ko ka na mapauli sa iyo, Ben. Kay magkilti ko nga makakita sa kong gang. Labi na gid ko na iya kong tutukan. Samot yung pagduda. Naibaw siya nga may mong dilito mo report ron. May mong napaabot siya sa inyo. Kung dili ko na mo ubanan, okay lang. Jess, utang buot. Nagduda niyo si Paula gabi, nasahiran ko. May tungkol sa iyong pagkatao. Ayaw lang ito kong i-apil. Maluwi ka. Dili siya ko mamugos. Kung dili ka mo ba nako. Pauli lagi sa iyo. Sige. Bananti ka. Pero ba siguro na ko nga, mapauli ka dyan. Unsa ko bata nga imong ubanan? Dili ka man ka makigduyog sa akong kahasol. Pasagdi ko. Igod pag-ana, Jason. Sige. Muuna na lang ko. Asa ba ka? Sa imperno. Nay, kamo may nag-istorya ganiha sa akong pagtuol. Nakakita ka yun nga mihilak si Mama, no? Aladay, wala ba gyud ko makabantay da. Kay namutang man ko sa akong mga kinumpra. Nagatubang nga ibi mo ganiha. O lagi unya kay wa man ko makakita nga mihilak siya. Ay, nagdudagit ko nga mihilak si Mama. Kay namuwa man iya mga mataong ng hubag. Oh, tingalig sa sobrang pagkatuog ni mama nimo. Mautong naingon adto ang iyang mga mata. Di cute, Nay. Doon naging problema si Mama. Ay, milakaw masabgudayon si Mama sa kong pagtuol. Huwag ko makapamugos niya pagpatugan ang sinahitabo. Nagdali man gud to siya day. Igo ra sa kunyang gipangutana ang sa akong gikumpra. Og akong giuli niya sobra. Ngano dili man matugan si Mama siyang problema, oy. Nay, tingali pa doon na kayo nahibawaan, ha? Wa lagi day. Wa. Wata nga mauli si mama nimo ha. Nya pugsagid siya sa pagpangutana. Unsay iyang problema? Gikulpaan man ko. Ngano man kahani? Wag gid ako yun na una nga mulakaw. Pero dili lang ko gusto nga makatugan ko sa tinuod nga to sa akong anak. Ngano nakila ko. Lingawan ko na lang ang akong kaugalingon din sa mall. Ako kay nakaingon ganong gubot na ron ang pagpuyo nila ni Tito Jason o Tita Paula. Ay, ikapoy naman hinuon ko. Gikan sa merkado. Huwag gani ko makaligo. Tungod kay late na ako sa akong online class. Ang akong cellphone.
Ang akong Bebs. Bebs, Bebs, nag-unsa ka? mao pa'y baghuman sa usan akong klase? Nga naman ka? Ha? Subo lagi ang imong tingog. Doon na kay nahiubsan? Ikasapan kasi mong papa? Uy. Abi ni mo, Bebs. Nakigayon bigay ko sa pagpakiksulti ni Papa. Bahin sa itong relasyon. Unsa? Ako siyang gipangutan na sa giyang nasukaan ni mo. Pero, wa man ko no. Mga batanon pa lang ko no ta. Maunay iyang protestahan. Ngano nang upaw man ka, Bebs? Unfair lang si papa ni mo, Bebs. Pero ako bagid siyang gidahigan. Nga dili ko gid ikaw i-surrender. Not now. Pero, nganong not now man, Bebs? Dili day forever. Mga batanon pa ta, Bebs. Taas pa taglatason. Wa pa ganita makatunog og college. Basta, mahimong hususap sila sa ilang panagana. Bebs, sigurado naman ko. Ikaw rin gipitik sa akong kasing-kasing. Ako sa Bebs. Sa pagkakaroon, ikaw rin sige pitik sa akong kasing-kasing. Pero maulagi. Naghan pa mong kong katuigan nga atong maagian. Pero masiguro na to nga forever na ginang atong relasyon. Ay, si Mama lang akong ikabalakan. Oh, kay nga naman, Bebs. Unsa may nahitabo ni mama ni mo? Unsa, Bebs? Kay bawa manggod ko. Doon nagigikagulaan si Mama karon. Nang hubag man iyang mga mataog na muwa. Sigurado gid ko nga mihilak si Mama. Wa ka mangutana. Ningutan na bitaw ko. Pero wa man kuno siya magkilak. Pero dali siyang milakaw. Wa may magkasultik tukay. Nadunggan ni mo nga nag-away sila? Wa man sab. Noon, kung di lagit sila magsiningkitay ni Papa, dili mahibawan nga nag-away sila kay sirado man ilang pultahan. Aircon man sad. Bebs, ayaw lang pa da sa tension ron sa imong parents, ha? Ingon anak, bayag ng atong mga parents. Bisag unsa sila ka-loving, may higayon good nga makasuhi ang ilang paglantaw. Ang ilang desisyon. Di lang ko gusto nga mag-away sila. Normal ra lagi na sa atong parents. Bebs, kuan ka ng basig. Kuwang lang banding. Ha? Oh, haangyo ka sila, Bebs. Nga magbanding mo. Taod-taod good nga nawa ninyo si papa ni mo. Magkuhan mo ka ng mag-beach ba mo? Kanang kamura. Dili di ka muupan. Ayaw na lang ko i-apil. Mahimo sa gani nga, dili ninyo paubanon si Nanay Milay. Kanang kamura yung tulo ba? Mausad, no? Sige, Bebs. Akong hangyoon sila si Papag Mama nga manuroy mi. Kana gid, Bebs. Tingalig, naana din noon sila nga magkalagyo ay. Di ba? Ingon man ka? Ikay mo patunga nila? Karon ang higayon na nga imo na buhaton, Bebs. Ibalik ang ilang pagka-close. Salamat sa mga suggestion, Bebs, ha? Sige lang. Akong hangyoon sila si Papag Mama karon ini panihapon na mo nga manuroy mi. Kaya nagkamirag yung tulo. Mudiretso ko sa kong hangout. Gubutang akong hula-hula. Ug ako ni hupayon. Pinagi sa paghatag og kagawasan sa kong huyang nga pagpati. Puslan man. Kawala ko'y bilis akong asawa. Mangita ko kalinaw sa kawas. Hangtod ang akong anak. Basag doon ay nabantayan sa among kahimtan ni mama niya. Pero
Pero nalingkamot ko mawa sa akong pagkatao ang akong kahuyang. Ako cellphone. Oh, si Paula na nawag. Suway ko ba ito? Ako kaning tubagon. Pero kung di na ako tubagon, tigalig mo sa muting pagduda. Hello? Ben? May report mo sa inyong trabaho? Wa, Pao. Nag-uban mong duha si Jason, Ben? Kung nag-uban mong duha, i-off ko na lang akong cellphone. Kuan, Pao. Kining... Unsa man? Wa mo mag-uban si Jason? Lugani lang ko tinuod, Ben. Hain man day siya. Sorry, Pao, ha? Wa may magkoy si Jason ron. O wa ko may bao kung hain siya ron. Salamat na lang, Ben. Dito na, Pao. Doon ako ipakutanan ni mo. Unsa man na, Ben? Imo ba siyang gipapalitan? Di lang ko maghubog. Siya'y kayo nga doon ay muduol ako nga batanon. Ako din tagayan. O ofiran. Nga doon di pagi ko magkabalipad Basay kayo nga ako lang kahuyang mo ay mangitag kagawasan na ining pagbatia. Pero nga nung wa man ni manginahanglan sa tiyang dito pa mi sa Surigao. Nga nung nakapugom ako. Pero karang nagpangita na ni. Bida ni pagbatia. Ako cellphone. Si Ben mo ay nanawag. Magawasan ako din aron ako matubag si Ben. May miduuling akong lamisa. May ko ba ang akong dugan? Ako sinyasa nga palang kurong una kay tubag ko na ako cellphone. Jess. Hay, Blake, karon. Nagpalabay lang ko sa kahasol, Ben. May nabati kong tukar. Asa man ko magpalabay. Natural, sa bar, yun. Sabay tuyo ni mo. Nanawag si Paula na ako. Nagsusay kung report pa ta sa opisina. Masag din na lang siya. Jason, naibawi ako. Wala ka na ganyan na napita. Labing siguro, nagpaabot kag... May nagpaabot na ganyan ako sa labisa. Jason, paulit na lang. Ayaw po niyang pagduray, Paula. Maayon na ang inyong anak. Paulit na lang, Jason. Hello? Jason? Hello? Ki-off yung cellphone. Tingali, naghihim-hinam na siya sa nagpaabot niya sa lamisa. Ayaw, tsukog bayad, Jason. Ayaw, cute. Kapoy na magsuroy-suroy din eh. Mapauli na lang ko eh. Naluoy na ba ko ni Carmina nga ako lang diing piyaan. Dili ko makatugot nga makatugan ko niya nga mihilak gid ko. Og dili ko gusto nga masayod siya unsa akong gilakan. Ang akong cellphone. May kalit magkuba ang akong tukan. Ang detective. O patunayin ko niya sa address nga yung gihatag na ko.
Mauna tingali ni ang kahayag nga akong gikinahanglan. Ang kamatuoran nga mao'y mutapos ning akong pagduda. Usa ka motel ang iyang paadtuan ako. God, tinaot ka na sa'yo lang ang detective. Pwede na ko nung makasuot basta taxi. Ako lang ino na musukat ako. Nga doon ako ikipaapot. Oh God, nasayop lagi doon ang detective. Oh, nakasuot kit ko. Nakasuot kit ko. Mato sa detective nga mangita kong bakante nga kwarto. Pero iyang gibutang din ang room number. Diin gisudlan ni Jason. Oh God. Tabangi ko. Murag bikurog ang akong kalawasan. Mihunong na ang taxi. Ako nang bayaran ang taxi. Unya mo sutoy ko pangita sa kwarto nga nabutang din sa text sa detective. Oh, hala. Nabuhian man ako ang baso, Nay. O, tingali dangog ng basuha, day. O, tingali na mamayong pagkahugas, da. Dili man tangog, Nay. Napahawa ng di, be. Kaya ko nilimpyo. Tingaling matunok ka sa mga bildo. Nay, wa kahi daw tang tilimad doon. Uy, ayawan ng mga tinuhuan, day, uy. Sige na, pahawa na di, ha? Kaya manglimpyo na ko sa mga bildo. Sige na. Nay, gikulbaan man ko. Ma'am, okupado na ang maong kwarto. Di adri ang bakante, ma'am eh. Ma'am, okupado lagi na. Di ngalig mo sa kuang nasa suda na. Ni ayay mong tip, oh. Pasagdi ko sa kong gibuhat. Ma'am. Ma'am. Kinsay mo kauban din niya? Sir. Wa ko ilabot ini, sir, ha? Lakaw na. Biyay mi din eh. Usa ka lalaki ang imong gikauban din eh. Hoy! Asa ka, hoy! Naibili ni mo brefo! Gang. Huwag ginay kong masayop sa akong pagduda. Imo ginay kong gitardoran. Paselo ako, gang. Sa iyo nakipagpangayog pasaylo. Pero hangtod ka na sa magpabiling sagrado ang pasaylo kung kanunay mong gibalik-balik ang paghimog sa ka rin ako. Tao lang ko, gang. O gidaog sa tentasyon. Giuran-uran lang sa mga makasasanga tungod kay tao. Dali rang dag-on sa tentasyon. Kanuod ni mo! Gang, nagkandit mo gang. Ayaw ko guniti unsa ba? Gang. O ayaw na sa kugsang pita, gang. Ayaw ko guniti kay tingaling matakdan ko si mo kaugaw. Ayaw lang paglakaw, gang. Kung gikauwaw mo man ang ako pagkatao, anhikuhan o kisay mo kalagot sa imo mga sudya. Ayaw sa ato, kay dili ko gusto nga makadungog ang atong anak sa itong panag-away. Naguna-una ka man din sa tong anak. Nganong imo magipatuyangan ang imong bisyo, ha? Dili ni akong bisyo, gang. Maula kini ang paghatag ko katumanan sa laing pagbati. Nga mo dumbol ilahom sa kundugan. Pagkadimalas di ay nako, no? Nga nahigog makuso sa kalalaki nga dili day matagbaw sa usa ka babay. Ikaw ang ako gihigugma, gang. Dili gugma imo gibati nako. Gihimo lang ko ni magplantalya aron dili ka ingnog bayot. Mabiyan ako din og ayaw kog sunda ha. Kung dili ka gustong iladlad kus gawas ang matuod nimo pagkatao. Ayaw gyud kog sunda. Kinuko tabangi ko.
Wa ko'y gusto maingon ini mahitabo sa akong pagtipon sa akong gang. Kibahal ko ang akong gang. Pinangga ko kayo ng akong pamilya. Nga lumitugot ka malintawon. Nga sigang pa'y makasakop sa akong binuhatan. Dili na ako kagustuhan. Pero dili ako makabaliban sa bulog sa huyang akong pagbati. Ganong mamalimog gihatag na ako, Diyos ko. Mas mamaynaw kaya tubag ko sa akong anak. Si Franklin, boy nakaigon ining tanan. Dilibahin mo. Puslan man, ganang kalapok na ko sa pananaw sa akong asawa. Iamo ko sa mga nakaigon ining tanan. Ano ko cellphone? Bebs, nanawag lagi ka. Babs, gikulbaan man ko. Oh. Hangtod karon wa pagid mauli si mama. Ha? Kain mo des mama mo. Wala gid ko kay baw, Babs. May kuba na pagayong akong dughan. Mo nang nanawag ko nimo. Wala mo tawag ka sa iyong cellphone? Dili kay mo tupag. Makaari ka. Magkita na ta, Bebs. Sige, Babs. Nabangi ko pagitaon na to si mama. Ang imo papa? Ganyan na to siyang buntag milakaw. Murag, mo ato matingali to siya sa opisina. Babs, nabangi ko, please. Ikulbaan na gyud ko. Sige, Bebs. Mag-abot lang ta sa eskwelahan. Eskwelahan? Bebs, di bali ko makaana sa inyo. Ato lang ta mag-abot sa eskwelahan, ha? Unya, ubanan ka na ako sa papangitan ni mama ni mo. Karon dayon, Babs, ah. Oh, okay. Karon na yun. Bye na, Bebs, kay mag-ilis ko. Manahit pa ko ni mama. Atuon ako siya sa ila. Siya nakaingon din ni tanan, busa ko mag-antos man ko. Dabaw siyang mag-antos. Puslan man nga dili siya makasabot sa kong pagbati. O siya pag nakaingon sa pagduda sa kong gang. Kinahanglan magbayad ka sa nako, Franklin. Mulakaw ka? Kaming duha ni Babs amon lakaw, Nay. Asa man mo? Among pagitaon si mama. Day, dako naman si mama ni mo ba? Busa nga naman mo pa man siyang panghitaon. Nay, dili magutubago ni mamang ako mga tawag. Nabalaka na ko siyang kahimtang. Doon naging problema si mama. Di lagi siya musulti na ako. Unya, sigurado kang uban ng Franklin? Iya kong uban, Nanay. Misaad man siya. Huwag gani siguro ko nagpaingon na siya din, he. Magbantay mo ha. Tingali ba yung madakpan mo? Ayaw kabalaka na mo, Nay. Mag-atang na kong taxi, Nay. Oh, dili day kapiton din ni Franklin? At may mag-abot sa eskwelahan, Nay. Kadiyot ha. Iatang tikag taksi. Doon na lang ko silang Franklin. O, ito na siya. Huwag ipagsakay sa jeep. Buguloy. Kung naabtan pa na ko siya nga nagatang og jeep, di ka na kinpakalikay na ako. Asa ka siya paingon? Ako sundon ang jeep kayong isakin. Ako cellphone. Si Ben. Ako lang gamito ng headset nga doon ay microphone aron. Dili ko malistorbo. Hello Ben, asay toyo. Asa mo karon? Nasakpan kong gang na ako, Ben. Sa? Di mo ka masakti? Sa motel. Kung nahibaw pala ko nga siya nanuktok, di gina ko ablihan ang portahan. My God. Kung titaw dagan sa akong nainkwentro nga batanon, nabilin ko ng brief. Oh. Katawanan ko. Kidiyot na ko. Ano na katultul mo si gali mo? O, sa pa? Pinaagi siya yung ipapanayad ako. Limal? Si Franklin ginakaingon ining tanan. Oh. Ano yung pasiginas Franklin? Ayaw mo ng bisyo, bisyo guwapa siya. Siya may nakaingon nga nung nagduda nga akong gang. Siya nakaingon nga nung mibayad og detektive ang akong gang. Huh. Grabe ha. Sus. Mura ko gibubuag tubig sa dihang. Pag-abli na ko spultan, siya may ako nakita eh. Ya. So, yung iba ni Paula. Gitukmod ko.
Kusog kayong pagkatukmod, nasarasay gud ko. Nasagpaan pag yun ko. Ayaw niya lahat magsulti, Ben. Doon na pagkagisundan. Kinsa man? Si Franklin. Ingon ko, babes. Padung na ko na siya. Maayo noon. Dili daw gaya akong pagpaabot. May auto man yung mihunong. Oh, si Tito Jason. Salamat nga nag-abot na kita. Ikaw may nakaingon lintanan. Malika! Patilawa una ko nimo. Una ti kapatyon. Uy, ko! Askang di malasa, oy. May palira pag nagtaksi nga akong gisakyan. Maayo na naggani kay doon ako sa eskwelahan. Oh, murag si Papa o si Franklin man ang nag-away? Uwa pa ko nila makita. Mabitbit ko sa mga tanong, marin di ko nila makita. Ikay na ingon nga nung nagkalitsi-litsi ang ako kinabuhi. Oh, anong ako may imong pasinlan? Kaya gano? May flirt ko ni mo? Nagpakita kong motibo, aron, imong hikapon ang akong abs? Aron, imo ko pakanunog, ang buton sa tuklasiya nga sudan? O pugsoy ko nimong painom og bino? Ha? Kaya gano man? Gidot-dot ko nimo ang akong junior, aron imo hikapon? Franklin, Puol na kayo nga magsigig tago sa imong pagparamdam nako. Nga doon lang kay gusto nako. Tana! Tana ako na ako magisulob ang relo nga imong gihatag nako. So sihahay na cellphone nga gituyo mo palit para nako. Kay mo imong pagtuo nga mahaylo ko sa mga mahalong butang. Og itugyan ko nimo ang akong pagkalalaki, di ba? Heh. Ang imong anak mo akong gihigugma. Og dili ikaw. Tinood pa ang tanan kong nadungog pa. Carmina? Bebs! Bebs, sorry. Pero, kinahanglang mayagyag ko ang maturan. Tinood ba akong nadungog pa? Anak, mapaulit na sa ato. Ato ka dito pasabta. Nagkaribal di ay ito pa. Bebs! Bebs, ganuwa ko ni mo to gani. Di ko gusto sakitan ka. Mauday nga dili kagad mabisita na ako. Kay doon ay minahikugman ni mo. Anak, pasilo ako. Magayo ka pa sa ilo. Kinagita ka magpaagi nga mamahimok kay sa gabay sa kong kalipay. Huwag ko masayod. Masahol ko pagdawat kining maong kamutuoran. Ang bad! Anak, Bebs! ayaw siya kapasa. Ako rin musunod sa kong anak. Ikaw may nakasa? Ikaw ba'y mo bayad? Sundon ko ako, Bebs! Ano ka mali? Nga mali? Ako kapaso ng akong anak. Habit ko na siya maapsi. Naluwi ko sa kong, Bebs. Huwag ko masayod na. Dihan na di siya. Siya dihang akong kisudyan ng iyang amahan. Bebs! Buhi ikaw! Arito dali, Bebs. Nagsunod na to ang iyong papa. Hindi ko masakay sa iyang auto. Tumaw na. Nasa kagabihan. Dili ko ang gaydi mo. Ay, sabihin na, Bebs. Basta may kapasalanan sa itong relasyon. Kung mismo nga akong amahan, mo ibabag sa itong duha kang gugma. Ikaw may higugma, Bebs. Ikaw may na nag-iyas ka kasing-kasing. Mas hindi ka magpadaog. Mas likunon pa nato ang atong duha ka gugma. Ang atong duha ka pagbati, Bebs. Dali. Managot na. Kung di ka mo sakay sa auto sa iyong papa. Tagot na. Yan na siya pa mo nili. Salamat naman ako. Emilay, Oh, Dong.
May pauli na ba si Carmina? Ay, nagsabot man to silang dos Franklin nga manlakaw dong. Aron mangita ni Day Paula. Hain man sad katos Day Paula. Duha na silang mawa sa kong kinabuhi. Unsa? Di malas ko ning adlaw ng milay. Nasakpan ko sa kong asawa dito sa usa ka motel. Ha? Kinsa imong kauban? Kinsa imong kauban? Kung nagtuo ka si Franklin, nasayop ka lang. Lain lang batanon nga lalaking nagkilan og kwarta. Nga akong gikauban. Nganong nagpatuyang mansad ka dungoy? Naibaw na gid ka nga gipapanidaan kang Day Paula. May bikil ka man hinuon. Nalingkamot kong pungan ang akong kahuyang, ang akong pagbati na, pero dili mo sabot na ako ang akong gang. Gisigihan ko nagsudya. Gisigihan ko niyang padungog. Guilty na ko. Unya, nasakpan ka noon. Misamot na hinuon ang inyong gubo. Nanganti rapas Day Carmina dong, nga kung magkabuwagin mong Day Paula, dili na ninyo siya makita. Unsa? Oo, mauna. Huwag nakaila ka na sa imong anak. Dili mo buhi og istorya, kung dili siya sigurado sa iyang kaugalingon. Naabtan pagin may Carmina nga nagalis Miss Franklin. Nadungog niya ang tanang sudya ni Franklin. Unsa? Nahibaw na dahil si Day Carmina nga ikaw. Bayot. Ginoo ko. Dili ko bayot lang. Unsa pa man di itawag anak nga mangibog makaglalaki dong. Mahal kong akong asawa. Sila hisar ko nang. Dili bayot kay ang usa ka bayot. Muladlad man. Maura man gyapon ang klasiha dong. Oy, lalaki ko imong target. Dili kay ko bayot. Ayaw lang ko singhagi. Ako'y gusto ba yung dinig ako kinabuhi lang. Pida, oy. Ay naman rin Day Carmina. Tigaling tinodon niyang yang panganti nga dili na siya mapakita. Kung unsay mahitabo sa akong anak katong Franklin mo, akong paninglan. Ano si Franklin may imong basulon? Ikay nakagusto niya? Ikay nangitag paagi nga himuon nimo siyang biktima? Unya mo imong pasanginlan? Dong, lahi ra gyud dong. Na, masuko na ko nimo ni ana. Nang, Ang ako ron gikabalakan pag-ayos Day Carmina. Ay naman kasi aron. ako sa'y nasundan pero misunod sa si Franklin niya. Unya, kalit lang silang nawa sa kupalanaw. Inigabot ron ni Day Paula. Musamot gyud ang iyang kasuko nimo. Kung mahibaw siya sa nahitabo ni Day Carmina. No, kinilang tawag ako si Carmina. Dako ang ako pagtuo nga iyak ang tubagon. Sige na nang, tawag si Carmina o pangutan ang hain siya karon. Kaya akong kuhaon. Og nagtuo sa di ka muuban si Carmina nimo. O, bisag ka mo lang sigang o'y mukuha niya. Utong buot nang, tawag si Carmina. Dili ko kin mapasaylong akong kagalingon kumida utang may tabo niya. Nahumanag ko sa kong tuyo. Sakit ang akong desisyon. Pero labang sakit ang akong nasaksihan. Ang ako cellphone. Nanawag sinang Milay. Nang, ngano nanawag man ka? Hain man di ay karon day. May importante lang kong gilakaw nang. Karon pa ko maka-open sa akong cellphone. Daghan og miss call si Carmina na ako. Ganihara siyang nangita nimo. Wa man gani ron siya diri sa ato kay nangita nimo. Unsa? Mo lagi day. Hinoon kauban niya si Franklin. Ang imong dudong Jason. Ha? Naa ba siya? Di aday. Pero si Day Carmina. Ako lang tawag niya nang. Sige, bye. Bebs, ihatid ka na ako sa inyo.
Nganong ko ni butog anis tinuod ka hinungdan. Nganong wa ka na mabisita sa amo. Bebs, di ko gusto nga magagikan ako ang mamahimong kagubot sa inyong pagbuyo. Pero karon, paimanas na kong kagubot ang naghulga sa mong pagpuyo. Nahadlok sa ko nga tingalig. Dili ka mutuos akong isulti. Daan pagyud ko. Hustugit ko sa kong pagduda. Nga doon ay misteryo nga nagpaluyo. Nga nang dili ka nabuan to sa amo. O kung nga nang hapit ka sukmaga ni Papa. Iya magud kong gipugos ato aron musakay sa iyang auto. Kanda kong uri kita buha. Ang akong karibal ni mo. Ang akong pag-yung mismong amahan. Ikaw may akong gigugma, Bebs. Ikaw magani hinungdan. Nganong gipugos ko na ko pagtako mga kumbaba sa kamatuoran. Di ko gusto nga sakitan ka. Alam mo, ginawan ko gisakitan. Kaya ako pa mismo nakatugog sa kamatuoran. Bebs, ang cellphone. Nalin ako tubagon ko si Papa nga nawag. Tanawa sa, kinsay na nawag. Si Mama. Tabaga, Bebs. Sige na. Ma, Anak, pauli na diri sa ato. Di anak ko. Ma. Nak? Unsay na itabo ni mo? Pero may hilak ka man. Dili ka makatawag sa kamatuoran, Ma. Dili. Magkabuwag gud kaha si Jason o Paula. Mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay ning naghapostang sugilanon. Kinsay mo sakripisyo. Dalit ka nato sa RMN Drama. Og sunda ang lain pang sumpay ning naghinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay mo sakripisyo. Palihog day ko noong subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.